Giklaro sa hipis sa kapulisan sa lungsod sa Carmen, Police Major Wenceslao Tan dihang nahinabi sa Brigada Cebu human ang kabanay sa gipatay nga mahuyang sa maong lungsod. Mitunga sa brigada ug nangonsulta kung nganong nalangay ang Carmen Police Station sa pagfile og kaso batok sa minor de edad nga suspitsado. Gipadayag sa kabanay nga naglibog sila kung nganong nalangay ang pagfile og kaso nga nailhan naman ang suspek nga usa ka minor de edad. Nabalakasab ang kabanay basin mulayas ang suspitsado. Hinungdan nga nagpatabang sa Brigada Action Center. Diin mismo si Attorney Jorel Patinio. Mipaabot dayon sa dinaliang pagtagad. Mipasabot si Police Major Tan nga autopsy report na lang ang gihuwat kung doon na kiniresulta. Ipasaka dayon ang kaso. Dugang ni Police Major Tan nga nasubay ang pag-ila sa suspitsado base sa kuha sa CCTV footage. Di nakita nga misakay ang biktima ug habal-habal muhimo pagdugang investigasyon ang Carmen Police Station aron pagsuta kung nagbinugtong ba sa paghimo sa krimen ang minor de edad ngadto sa usa ka mahuyang nga iyang kadit sa barangay Poblasyon, lungsod sa Carmen. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.